Mingawa magabinhan na lang siguro ko ani, wa pa ko income. Lagi pre, kanina ra ko alas 3 kadlawon diri ba nagpaabot koigi pasayro gyud saag diri ba. Tanawar ang dala no. Wag yun magtikaw-tikaw ng mga tao ba. Mali man siguro tag turno ani. Ate, masuro ay bay. Man managan. Uy, pasayro. Asa man? Uy, naagi day bay. Atay, unahan mo ko bay. Asa ka bay? Jollibee lagi, boss. Jollibee? Mo sa magadto limos? Siyempre, kaon. Minora gani bay. Bitaw bay pilay hatag mo dito. Kabot nimo to sa may Jollibee, kanay mong Jis, na may nang limos dito ba? Dito na ihatag. What? Man dito ang istorya ha. Buang. Pre, balik lagi ka. Pre, ikaw lang siguro ihatod sa dito pre kay layo manggod. Gamay-gamay lang ang gasolina ba. Sige pre, ako rin hatod na. Kamping pre ha. Okay. Bye. Naatik na pud ako buang oh. Asa ka dong? Jollibee ya 5. 5? Kana nang 5 nimo. Samok-samok na 5. Di man sila pasakay bay. Balik lagi ka pre. 5? Jollibee. May pag maghikog. Lagi pasahero nagpakita pre pero estim ko riputa pod. Ano ra kung dagway ano? Mura yung 5. May lag pasahero tagkuan ko na. Pasahero. Kini kay murag dili ko ripot og naong ba kortahan ni. What? Diara ka pre. Yatay, gahi ang andar sa motor oy. Asa na? Kumpre kapitol ko boss, dus lang. Dos, kumpre kapitol. Kadtoy noong 1972 dong, okay pa na siya. 2024 naman taron. Ani na lang dong. Anang dos bitaw nimo? Palit nagdagom. Tuslo ka ng mata nimo, kulirit ka ang dako. Balik malay ka pre. Kuan manggod pre. Ah? Mas kwinta yung liti ba? Crossing Capitol. Skalibo manggong kwarta god. Ako ana, ako nang kambiwan. Patubil ko sunahan. Bahala ni. Tapi konti ka para makandar-andar po ng motor ni mo ba? Mapasakay. Boss. Kumpre boss, piso lang. Piso? Taguin na ng piso. Palit ng kindi. Balik man lagi ka pre. Sabi no, 50. Piso raman lagi. Ataya piso ra si mo pre. Ako ba kay dos? Piso ra lagi pre. Tag piso ra siguro kag naong pre. Woo! Nasa na tok naong ani pre. Uy. Nagtukon ka tagdagway. Sayro. Lo, sayro gid bay. Jati na isahan ko na. Kalawgaw. Kalawgaw na isahan ko gamay oh. Boss, asa ka? Kanto pangi boss, 50. May nalang guro ni. Yan ay 50. Sige boss, tara boss. Dali lang tabusa kay emergency kining lakawa ba. Pagdali na to boss nga bugat biya kay ka. Pero sige lang. Sige na. Okay. Naka-pick up dyan ng kulirit oh. Pero mura po lagi. Pag 5 kataong nawas lagi. Buhanga eh. Grabe rong ang kasukabaw. Daot lagi ng motor ni mo. Di pa kakapalit og ligid ng 50 gini mo gyud. Wangang tayo. Wa jud ko si Piat. Balik kong baktas. Oy pre, nasaan mo na pre? Buang makina pre, sangiyat ba? Tara pre, mangulay ta pre. Ngit-ngit na.
Tara pre, tulak ko pre. Lirik, katulak pa ta ani. Tulak lagi sila. Igabaan kay pilian magpasayro.